Kumbo. Kani amo ang kalsada nga taon-taon nang gireklamo. Pila na kakapitan ang milingkod diri kay libaong kayo. Bisag way uwan maglunop, magbaha or kining magbasa ang kalsada. Libaong kayo inig-agi sa kumotor masangad in town diha mga suking tigaminaw. Dugay nang gireklamo ni sa mga konstituente pila ka kapitan ang nilingkod sa Barangay Labangon, wa gyud ni masulbad ning problema sa mga konstituente sa Barangay Labangon. Kay among kalsada private lot. Mao na nga maglisod sila og samintos kalsada kay pribado man ang maong luna. Apan karon paglingkod ni Barangay Kapitan Derek Yap, iyang giduol og gihangyo ang tag-iya sa maong yuta nga nagsilbing agianan sa mga tao sa Sitio Bless, paingon sa Sitio Caimito, lahos gato sa Barangay Yatisa, mga kabombo. Gihangyo ni Kapitan Derek Yap ang tag-iya sa yuta nga pwede ba nga dili i-donate ang maong yuta apan sa mintuon lang. Kaya mga motorista nga muagi diya maglisod og agi in town mga suki tigaminaw kay libaong kayong kalsada. Karon kay nisugot man mga suki tigaminaw. So gisugdan ang trabaho kaganiha mga suki tigaminaw. Apan na nahitabuan ni kay og ang private lot di ay private property dili din na pwede nga sa mintuon gamit ang kwartas gobyerno. So mao nga dunay pipila ka mga negosyante, pipila ka mga private individual ang nangamot-amot in town para makapalit og saminto aron isamintos kalsada sa Sitio Bless, Barangay Labangon, paingon sa Sitio Caimito, paingon nga to karon sa Barangay Tisa, mga kabombo. Ari ko mag-agian diri mga sukin tigamanaw, daghang kita mga parinti diha. Kaya mga trosyo, mga awit, mga habonete, mga salde, nga in town diha gapuyo diha sa unahan ani kalsada mga kabombo. Inig-agi na ko diha masangad in town akong inmax kay malubong in town gumikan sa kalibaong sa kalsada mga kabombo. Apan pag-agi na akong kaganiha, gitrabaho naman, gisaminto naman. So mayo ni kay at least nisugot ang tag-iya nga samintoon ang kalsada unya mao di ay nga dili masaminto gamit ang government funds kay private di ay mangluna mga kabombo. May gani kay doon po yung mga pribadong individual, mga negosyante nag-amot-amot para makapalit og saminto para masaminto ang kalsada unya hamugaway na kayo ang pag-agi sa mga motorista aning maong kalsada sa Sitio Bless, Barangay Labangon, mga sukin tigaminaw. Long overdue na kay nga problema. Pila na kakapitan ang milingkod des Barangay Labangon wa gid masulbad ning problema ha. Ang kining pasamintos kalsada di man pwede maspalto kay private lot man pribado man ning ayuta mga kabombo. Di ta pwede diha nga gamiton ang resources sa gobyerno o sa pulis mga nakapalangay o ganung wa masulbad ang kining problema sa kalibaong sa kalsada. Apan karon napangitaan og pamaagi mga sukin tigaminaw aperting lipaya sa mga residente nga moagi diha karon sa Sitio Bless, Barangay Labangon kay gisugdan ng trabaho ang kalsada nga dugay na kay nilang yango nga bati kay kalsada mga suking tigaminaw. Alas 9 na